Sa makausapa, maayong gabi kaniyong tanan. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Atong pakpakan, Señor Santo Niño! Titulo sa pamanandong, Gifted to Give. Unsay binsiya ng gifted? Gifted na lang, kasabot tagbili siya in English. Give, paghatag. Unsay atong ikahatag? Gifted to give. Pansadili pa ta mo padayon sa maong tima, kamo karong nanimba, iniguli niyo sa inyuha, tagaan ta mo assignment. Ang assignment, mao kini. Basahan niyo balik ang ebanghelyo natong gibasa karon. Ngano ako'y babasa? Ti musugot mong sadi, basta Biblia gisgutan, kitang mga Katoliko, lupigan tas mga laing tinuan. Tinode. Bersikulo, kapitulo, balitok-balitok, tuwad-tuwali, ang mga laing tinuan, may kimatubag-tubag. Kitang mga Katoliko, wago tayo katubag. Tinode. Nganong di, manta katubag. Wa mati basa-basa tong Biblia. Mabito nang naay mga laing tinuan, mga sa mga balay, sistir, badir, di ba titatir, Kita mga Katoliko, sa ito ayaw kong samok-samok ka, kaya mga ano ka na. Mahadlok na mag-istorya nila, hadlok pa na makonvertir nila, kimaaya man silang mubasa sa Biblia, wala sa mubasa, na malando, nagtuon, nag-ampo sa Biblia. Di gani, sila, igpanimba sila, magdahag ng Biblia. Tinode, pero wag ginamhitabo nga kitang Katoliko nanimba nagdahag Biblia. Tinode, awa sa na magpasabot nga isunod simba magdadamo Biblia. Ayaw gin mo pagda. Kaya ano, di good mo ang ngayon. Maka-imagine ko may ba, ikaw magsimba, magsuroy-suroy mo sa inyo, magdadamo Biblia. Unsa kay kasulti yung silingan? Yung silingan, hala, nabuang mo siya. Di ba, hala, di ba naglaing tinuhuan? Di ba? Ang ako nang gusto mahitabo, nga basaan yung balik ang Ebanghelyo. In fact, the Bible is the Word of God, the source of inspiration, the life of Jesus. And it could be a source of our salvation. In English doa. Sabi ni siya pa, mauna na siya. Ang Biblia pulong sa Diyos. Tinugdan sa atong kaluwasan, kinabuhi ni Kristo nga maghatag na itong kaluwasan. Kaya musugutan sa di, kitang tanan makasasa. Tinode. Doon na may sawa. Nawa. Pariyata. Inyong sa, dagko kagmay. Pariyaga po ta. Hoy, madakong magamay sa munang mubasa sa Biblia aron makahibaw ta sa atong makasaypanan o ma-aware ta sa atong makasalanan. Kitang tanan way tao nga way kitang tanan dunay mga dagko ug gagmay mga pakadalang saan na. Okay, asa man mabasa ito ebanghelyo karon? Ebanghelyo ni San Marcos. Asa mabasa ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo mauna ni ron. Kapitulo 1, ha? Versikulo 21 ngadto sa 28. Larga. Ha? Asa mo sa ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo versikulo girambol man ninyo eh. 1:21 ngadto 28. Ay, rambulo yung glibog ko ninyo. Asa mo kayo Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo versikulo ngadto sa matawa ko ito dito. Unsa may titulo diba? Ang naitabo sa Ebanghelyo ngayon, si Kristo dito sa sinagoga ug may tao nga giyawaan. Yawa. For your information, kining yawa di ka kupinsaan. Kay kining yawa, haskang yawa agyon.
Bisan ganigso sa simbahan ay yawa. Ay mo kumensya. Kanang uban na ba, panahon sa manamo, magdupa-dupa na, magpiyong-piyong ba, mura sa correct ba, magdupa-dupa na. Ay kumpiyansa imong pitaka, kaya ito na siyawa. Ang naitamo sa Panginoon, ang yawa, disod sinaguga, disod siya sa mga burabag, mga pundok-pundok sa mga tao. Para nako, usa sa makapayawa sa tao, kwarta. Kanay yung yawa sa karaan at tumisgutan nga batik kay naw, kupuha kay mata, may sungay. Di ba? Karam-ram. Ang yawa ro, di naman makita puwag mata kay mag-shade-shades naman. Ang yawa ron, di naman batignaw kay mus-gus-gus naman. It's not all about physical or appearance that evil nowadays. Pero para na ako personally, ang makapayawa sa tao, kwarta. Kaya bang nanakay kwarta? Sobra-sobra ng kwarta, manglimbong pa, manikas ka, mangawat ka, makahipo ng yawa. Kaya too much of treasures, material things, or monetary reasons, you become an evil. Ha? Para na ako, sobra kwarta, mahimo kang yawa. Pero kung ang tao, wa sa kwarta, makayawa-yawa sa kinabuhi. Ano yung tinuro yung ison? As kang yawa-awa ti kwarta. Diba? Pero ang gisgutan sa Panginoon ison, the good thing about in the Bible, the man possessed by evil was defeated by Jesus. Asa mga ebanghelyo ni San Kapitulo, versikulo, ato sa, dito sinaguga, sudyawa, kaniyawa, asa man eh. Singgit! Ingon na yawa. Kalimot mo dito siyawa. Jesus ka, tika sarit nun! Ingon yawa, kaniyawa, pasigyawa, kaniyawa, Jesus ka sarit nun, kung siya mo tuyo, ka na mo! Singgit yawa! Kalimot ko siya. Singgit. Hadlok ko sa Ginoo, Jesus. Kung sa gibuhat siya wa, gipakurog. Kisa gipakurog? Kisa gipakurog? Yawa. Kisa gipakurog? Kisa gikurog? Ang tao. Gipakurog siya wa ang tao. Og migula ang yawa. In short, gibuntog sa Ginoo ang yawa. In other way of saying, all the things of this world will be defeated by God. Even the powers of darkness, the power of evil. At ato niya, kani bang COVID-19, parang ako yawa ni? Oh, sige tag, di ta kita sa tao, di ta kaibog, nanghiwi pa muna kong siguro. Di ta kailan ninyo. Wata kaibog kung sa inyong reaksyon. Kanang sakit, yawa man na. Because anything that is not good could be the source of evil, if not evil. Kaya nasakit ta, kanang COVID-19, usam na kayawa. Pero whether you like it or not, for me personally, one day, this will be defeated by the power of God. With our senior son, Suninyo. Pakpak atong Ginoo may soon. Ang atong kuha na yun may soon, ang ligong pagtuo o pagsalig sa Diyos. Ako, kumbinsido yun ko. Maabot yung panahon na mahuno ng COVID-19 na kung bagong variant ko, mga kagaw, mga virus, para sa Ginoo, why makabuntog mga igsoon. Ang kuwang na ito, deep trust and great faith in God. Sa English pa, mauna na siya. Gifted to give.
Mo ganit tima may son. Kana bang ikaw ug ako gigasahan tang manghatag? For me personally, we can't give material things. Di ta manghatag ng mga butang nga material, kwarta, kayawa na mga butang nga kanang panahon sa Pasko nga magputos-putos ta, di ba? Na ganing sana kanang sa ching-chinggip ba, ching-chinggip ko na. Butang sa Christmas tree game so, ilaw sa Christmas tree na mga pinutos nga kan. Kanang karton, wag ni sold ko, mga karton nga po puros. Kana mga putos-putos, mga wara na. Mga lata na. What can we give? For me personally, the gift in us that we can share, that we can give to others is reconciliation. Unsa ibig sa reconciliation? Reconciliation. Sabi ni siya pa? Reconciliation. Kana bang magkikiuli ta? Kato ba nga nagbungol-bungol, magtingog na? Kato mga nag-away, mag-uli na? Kato mga naglikay-likay, mag-abot na? Kato mga utangan, kamulay ito ba? Kaya naman, kung doon na gani why maayong pagtinagdanay, kung doon na gani mga kasilo, pagdumot, nga mag-ayong kabubuton, you will not live happily in this world. Kanapang bisag man nagsuo, nagkinihaay, tungod sa kabilins ginikanan, nga umabahay ng taro, kanabang, kanaging gibutang siyuta, kanang usara, kanang, kasi nga na, kanang ibay-ibay, makanang murag gibutang siyuta, Mormons, kanabang tungod sa, mahal na, mahal. Mahal. Tungod sa mahal, kaya matarog bahit, wa magtingay, kawaligsun, nagkinihay, ang kapait, pagiting uban, nagpinatyanay, nagkining tanan, wa na ba tayo madaas kalibutan? Tinodi. Masa may madaas kalibutan, why? Karon, magbungol-bungol mo, mag-away, magtingganay. For your information, when you live in this world, you bring nothing but yourself. Bisag unsa pa nimo kadakos, bye! Ini kamatay ang imong lungon pagkagamay. Bisag unsa pa nimo kadaghag sakyanan, ini kamatay nimo usaray mong sakyan. Unsa man? Starex. Bisag unsa pa nimo kadako, ang imong katulgan dili gyud mo dako kay magpermanente naman ka. Now, if you want to give reconciliation. Kamas misa, inig uli sa inyo ha. Kato mga silingan ko sukay manglibak. Libak ka po! Pagtingog naman. Hoy, kato yung mga igsoon, nga to sa layo in town, tawagi mga igsoon. Katong yuta nga gibayo, gipangayo, hay, hatag mga igsoon. Kini kamatay, wag yung may mabaon. Tinodi, reconciliation. Kanindot ka, no? Inikatug ni mo. Kapakatug kag tarong. Kanya, no, nag-ulit na mo si mong igsoon. Nga sa imong silingan, nagmaayo na mong tinagdanay? Sa imong mga katubang imong mga ex? Ang mga ex? Father, di mo siya ka-move on? Di ko siya ka-move on. Sa nga, kay gain may, di mo ka-move on. Sa imong mga ex? Ayaw, mga igsoon. Be that as it may, these are records of your past. Reconciliation. Kaya nga naman, ang taong di makagiuli, dili gyud sa Diyos makapauli. Kalimutan? Ang taong di makagiuli,
sa Diyos di yun makauli. Di ba? Di ba? Di ba? Mga igsoon. Ayaw kayo makalimot. Ang taong di makikiuli sa Diyos di ba maka? Di ba? And last but not the least, my only challenge, ako rin yung hagit kanatong tanan, bitaw mga igsoon, that we can live peacefully here on earth. Nga kita magpuyo in daotang malinaw dinis kalibutan. Doon naman tayo mga problema. Doon naman yung problema, wa? Pariyot ka. Natin mga kalisod. Doon na mo, wa? Doon na mo, wa? Pariyot ka. Na may mga kasakit, wa? Pariyot ka. Na may utang, wa? Kamura, wa ko. Pero we hope and pray that we can live peacefully here on earth. Mangindahay ta, maglaom ta, magampo ta, nga magpuyutang malinaw dinis kadibuhi. And we can give reconciliation to others. Gifted to give reconciliation.